Hay Kuya Ting, mayong gabi sa imuha. Tawagan na lang ko sa ngalan nga Rosjin, taga Tarlac. 20 city ang ako ang edad. Kanunay akong mitanaw sa imong mga video sa YouTube ug manghinaot ko nga mahatagan nimo og tubag kining akong mensahe. Tungod kay gusto unta nako mangayo og tambag sa imuha kuya, mahitungod sa kahimtang nako karon. Buros ko karon kuya sa ikaduha na kong anak, pero perti na kong guula dahil buros po di ay ang ako ang manghod nga ingon pa niya ang akong bana mao'y amahan sa iyang gisaba karon. Terting pagkasakita ang ako ang naibawan kining pagkahitabua ug samot na gusto karon sa ako ang ginikanan nga magpail og kaso sa akong bana tungod sa dili kuno makatarunganon nga pagkaburos sa ako ang igsoon. Ug pwede natong ingnon nga anaay pagpamugos nga nahitabo sa ako ang bana ug akong igsoon sa nahitabo nila. Tungod kay matod pa sa akong igsoon, hubog siya katong panahona nga naay nahitabo sa ilahang duha. Kauban manggod sila sa trabaho sa usa ka kumpanya ug nagsugod kining tanan gumikan sa pagtabang sa ako ang bana sa ako ang igsoon nga ipasulod og trabaho didto sa iyang kumpanya. Sa karon pertidyo na akong guula Kuya Ting nga naay sagol nga kalagot sa ako ang igsoon. Tungod kay matod sa akong bana, bisan nasayop siya sa iyang nabuhat sa kuha pero dili man daw sa pamaagi na sa pagpamugod ug salungat man kini sa giingon sa akong igsoon. Mao naglibog jud ko sa ako ang sitwasyon ngayon karon Kuya Ting. Samot na porsigido ako ang ginikanan nga kasuhan ang ako ang bana, magtulo na ka bulan naburos ang ako ang igsoon ug ako hapit na pod ng anak. Hinaot nga makita nimo ni Kuya Ting ang ako ang mensahe. Salamat kayo Kuya Ting. Okay? Ma'am Rosjin na taga Tarlac, mayong adlaw kanimo ma'am ug daghang salamat sa imong pagsalig. Ay nako nito bagon ang imong problema. Sa mga gusto po di ay nga magpa-advise, libre kini, magpadala lang kamo og mensahe diri sa tuang FB account. Diri mismo kay dili na nako maabrihan ang ako ang daan nga FB account. Ug kung mopadala mong mensahe, diretso nyo na isulat ang inyong problema o paningkamutan nako nga mabasa ang inyong mga mensahe. Kay usahay dili man gud ko maka-reply dayon, gumikan kay napug ko'y laing gibuhat, maong pasayloa lang jud ko ninyo kung dili jud ko maka-reply sa inyong mga inquiry sa kuha. Kay usahay busy pod ninyong Kuya Ting, okay? Pero simpre dili jud ko makalimot nga magpaabot sa inyo ha ug daghan kayong salamat. Ug balik na ta sa ato ang topic karon. Ma'am Rosjin, nag-ol pod ko aning nahitabo sa imo ha, bisan problemang legal kini tungod kay naay kaso nga nahisgutan ani nga problema nga abogado ra unta ang may kahibaluan ani. Pero sulayan nako maghatag og advice sa imo ma'am para mugaan-gaan ang imuang pamati o makatabang sa imuang problema karon. Diri ta magsugod sa imong giingon nga nagsugod ang tanan sa pagtabang sa imong bana para isulod sa trabaho ang imong igsoon sa ilang kumpanya. Wala man ko'y nakitang sayop ni ani ma'am. Ingon ani ma'am, isip sa kalalaki man god mahitungod sa naitabo sa imong bana og imong igsoon ma'am. Pwede ko moingon nga murag dili ta makatuo nga naay pagpamugos nga nahitabo niini. Gumikan kay una sa iyang giingon nga hubog sila mao may nahitabo sa kanila katong butanga kung buto na unaan taas kayo ang proseso nga ilang gibuhat ay hapan nahitabo ang claim sa imong igsoon nga gipugos siya sa imong bana. Kay kung dili jud unta niya gusto na mahitabo kini sa ilaha, nganong niabot pa man sa punto nga nagkahubog pa sila. Na kung hunaon sa pagsugod pa lang nila sa pagyarok sa ilimnon, pwede naman unta nga muhawa siya o mulakaw siya para malikayan unta ang mga posibleng panghitabo. Sa kaning sitwasyon bisag kabalo ko nga sayop kini, pero pabor ko sa bana nimo ani. Nangiingon niya nga walay pagpamugos nga nahitabo didto sa imong igsoon. Ug diri sa giingon nimo na magkaso ang imong ginikanan sa imong bana tungod kay matod pa sa imong ginikanan, may pagpamugos nga nahitabo sa imong bana ngadto sa imong igsoon. Tan-aw nako ma'am bisag dili ko expert mahitungod sa legal nga advice ani nga problema. Para sa ako dili man na ingon ana kadali nga mapatuon nimo ang husgado kung wala kay lig-on nga ebidensya ug basihan sa claim nga namugos jud siya. O gigamitan og kusog o gihubog ang usa ka babae para manaalay mahitabo sila samot na nga ang imong igsuon ug imong bana naa na sa saktong pangidaron. Ug tan-aw nako ani bisan wala pa nimo giistorya diri sa imong mensahe, may bana na pud siguro ni imong igsuon
gihimo na lang ni nga rason para tabunan ang isyu didto para sa iyang bana. Ug dinhi sa imong giingon nga giangko na siyang bana nga gidawat na niya na nasayop siya sa imo nga gumikan sa nahitabo nila sa imong igsuon, pero dili sa pamaagi nga gipugos niya kini o may pagpamugos nga nahitabo sa imong igsuon maong naay nahitabo sa ilang duha. Kani nga pag-angkon usa ka senyales o linaw nga rason para pwede nato maistorya na nagkagustuhay juning duha. Mao nga tan-aw nako gusto pud sa imong igsuon nga nadyoy may tabo sa ilahang duha. Ug sawa damha nga panghitabo na buros kining imong igsuon, mao na lang siguro ni nga pamaagi para ipagawas nila na aksidente ang nahitabo sa ilaha. Para dili kayo sakit sa imuha nga gibinuangan kaniya. Ug sa iyang bana kung naana pud sa bana. Sayop man jud ning panghitabo pero para sa ako wala man jud untay mahitabo sa lalaki ug babay kung wala jud na nila gustuhi parehas. Samot na nga nag-inom-inom pa sila ay hanin hitabo sa ilaha. Mao lang ni matambag na ko si ma'am. Akong nakita bisan wala nimo isulat diri sa imong mensahe, kabalo ko nga gihugma kay nimo imong bana. Gumikan sa nahitabo na wala ka sa focus didto sa gibuhat sa imong bana nga nasayop siya sa imuha sa gibuhat niya sa imong igsuon. Pero tan-aw nako ang tambag nga imong gikinahanglan karon dili mahitungod sa sayop na nabuhat sa imong bana kundi ang kinahanglan nimo karon ay kung unsaon nimo idipinsa ang imong bana ngadto sa imong ginikanan nga kontrahon ang claim nila na naay pagpamugos na nahitabo sa pamamaagi na paghubog sa usa ka babae o paggamit og kusog sa imong bana ngadto sa imong igsuon maong naay nahitabo sa ilahang duha. Wala kay laing buhaton kung dili makipag-istorya ka nga sa imong ginikanan kung mauni ang imong sadya niining imong mensahe. Ang hangyo sila nga dili na lang nila ipadayon ang plano nilang pagkaso. Kay kung buhaton nila kini ang unang maigo ani kay kamong tanan ra gihapon. Tanan mo ang mahimong biktima niini. Damay pa ang mga bata nga nasa inyong sabakan karon. Pasabta sila nga bisan papriso pa imong bana, dili gihapon ni makatabang sa kahimtang ninyo karon. Sulbara na lang ninyo kini nga kamo-kamo lang ang kaulaw o kaguol mo agira na. Ug para sa imong igsoon, pasensya na lang sa imo tungod kay tan-aw nako, gigusto pud nimo. Tungod kay kung atong hunaw-naon naabot pa ang 3 ka bulan nga ang imong tiyan ay ka nakauna nga magreklamo ka. Pero kung tinuod man nga imong claim gipugos jud ka, ang balaod na lang maghusga para sa imong hustisya nga gipangita. Og sa imuha pud Ma'am Rosjen, naguol ko kay ikaw jud ang pinakabiktima ani ning kahimtanga karon. Mao kung tanaw nimo dili na maayo ang imong bana tungod sa iyang gibuhat na nakay dakong rason nga biyaan nimo siya. Pero kung gusto pa nimo na matarong og magpabilin nga buo ang imong pamilya, ang desisyon gihapon nimo ang masunod. Kining akong tambag guide lang ninimo sa imong future na desisyon para sa imong kaugalingon. Og diri na lang kutob ma'am, magamping ka pirmi, daghan kaayog salamat sa pagsalig nimo sa kuha. Kita-kita na lang ta sa sunod.